Kunya mga palangga, ni anang atong balak nga wa ko damhami biya. Pagkamalipayon ko nga naako ka. Pagkamalipayon ko na ikaw ang akong gihigugma. Ang kalipay ko nga way sama. Akong nabati kanimora. Sa kadugay nato nag-uban. Sa kadugay natong gibati ang kalipay. Samtang kitang duha nag-inampingay sa atong dughan. Wala damha ang dakong katalagman. Kalit ko nimong gibiyaan sa walay klaro nga hinungdan. Ang imo ragyong rason nganong imo kong gitalikdan. Kay nakakita na ka og siman. Sa laktod pagkaistorya siman. Kung atong kumpletohon silingan man. Apan wala pa mahurot ang akong paglaom. Sa imong pagbalik ako nagpaabot ug ako nagdahom. Tungod kay mao kana ang akong gisaa diha kanimo nga ikaw ra gyud ang akong higugmaon. Kung ako karon naluka pa sa gugma na hagba. Natumba sa kasakit. Ako raon niya mo bangon. Og ako kang ingnon. Nga sa kadugay sa panahon nga imo kong gipaantos sa kasakit. Ayaw na lang og balik. Manigkamot na lang ako nga akong madawat ang tanan. Manigkamot na lang ako nga makakita pud kog siling. Imo kong gibiyaan, imo kong gitalikdan, imo kong gipasagdan, imo kong gikatawan, imong giguba, ang gugma, imong giputol ang kalipay. Apan sayod ako nga kining tanan lumalabay lamang, ug mo abot na ang babaye. Ang lalaki nga maoy mo amping sa akong dughan. Sarap! Bisan ako imong gipasakitan. Bisan imong gibuhat ang tanan. Bisan
imo ko gibiyaan nga nagluha. Sumpay ni sa puting bato nga bala ka katong nagluha ha. Ato lang isumpay para dali ra. Gikan sa puting bato, request balak nagluha. Daw dili na muagas ang luha sa akong mga mata. Daw naghuot akong dughan sa akong nakita nga kamo na di aing duha. Mao nga pirmi na lang magluha ang akong mga mata. Wala ko'y kasumbungan. Wala na ko'y kasultihan sa akong mga problema. Ako na lang kining isalig kang bathala. O dili na ko mamahala pa. Ako karon sa lain. Mangita na. Ikaw ray kahibalo. Iagas ang usa ka kabo nga luha gikan sa akong mga mata. Sulod sa usa ka semana. Sa sigin akong hilag. Ning hubag na lang ang akong mata. Wa gid ko nimo balika. Sus Ginoo ko aning balaka ni wa mahitsura mga palangga. Okay, salamat sa mga naglantaw na minaw karon sa radyo mga palangga mo ni buntag sa iyo mga palangga. Balak nga lingaw-lingaw rin ning ato. Cherry Villamor, good morning. Lerma Haralvi, good morning.